Hi guys, good morning. Mamubo taog bulak. Bulak kay init na kayo. Bulak guys. Muo tag bulak. Kay init naman. Muo tag bulak. No. Bulak guys. Bulak guys, parang busog. Busog, mabuhi. Wato ni mo gihurot ang lukot tong napa didto. Wa may rapper lang. Pila ni mo rapper, sobra to. 40 raso ko ba eh. Pila man mahalin nun ana. Agi ko. Oh, tikang. Tag bulak guys. Bagunang ligo Aligo na maisya. Yahay. Agi ko. Si bata po na ba? Laro kayo. Si bata po kano. Iligo man na kay. Tagbulak guys. Sarang mabulak daghan na kay bulak among bulak. No. Tumpag. Para to guys, thank you for watching. Guys, naay turon guys turon. Gahulat ko sa turon guys. Kay mukaon ko, palit ko. Turon, giprito pa guys. Prito pang turon. Guys, turon. Guys, napog diri guys. Nagulat ko sa turon guys. Okay, naprito magturon. Turon turon. Pamanalutong turon. Ni abot dira. Bao-bao. Nadira kay manglaba ko, muna ko suoton. Hi guys. Mga daw mig. Uy. Sus. Naluoy sa isa. Gusto ko din no. Kayo ba di ka kumpensa dahil ang inga ng anak. Napay buyag murag kuan. Imo kay wala nagtigik lagi. Pa guys, factory dirig baboy guys. May baboy dito Factory dirig baboy. Puy baboy dira Di murag na. Ari daw mi, mangahoy daw mi. Mangahoy. Nawa namang bunga. Ha? Haaman ang bunga. Ay Sikasa. Guys, napaji. Pay baboy diri guys, factory dirig baboy guys. Samot na ide pa. Himasaan naman na. Napadyo diri guys, dai padyo tulo ka buok guys,
Oh, oh sama na si RC. Aw batan, aw batan, aw ba. What? Napaila dyan at gutom na dit kayo. No man ni gamit mo dira ti. Ay, magamit na yung punog. Mga tibuhin. Dari ta. Tubig mo. Ah, wala inom dan ako. Ay lagi. Labay na ro. Sa? Kapay mo i-vlog kayo. Ikoy! Ninya. Alin? Hani Hi, pa. ma'am. Hi i-vlog. Kato ba yung sagingan na tunga na Uy, nakoy lubituan ni turok na sa punuan pa nakaturok na. Wa pa malhug ang bunga. Ha? Pinagonsa mo dira Uy, panghati sa nang. Ato sa mga. Uy, ato na ta mga. Uy. Sali. Anong butong? Suk ka diha. Barok ngihi. Na. Haunan pa. Na nabuak sayang. Imo pa Ayan na, butang. imo pa gipainjikan. Ayo, sagdir na. Ate na pangatag dito ang kuko. Suk ka na blaw. Aldren. Aldren. Nagunsa mo. Tara, tutuin dyan. Ta. Unsa? Tuwa. Ay, daot na. Daot. Wakoy. Ay mao masiguro ni gitumba, mao man ni. Haba bayot. Ano sa bunga dari bayot ka? Mo man ni bunga juicy oy. Wa. Ito sumbang mo. Barok init ng kagwang. Nawa may butong eh. Ano na naso? Na isud. Ito tayo laom to Wa. Ay love man. Wala man kayo ni bunga good. May bunga. May nagpiso, masiguro dari na. Wala uy. Ang manok. Tara na kainit. Tanawin, tanawin. Kaya ko ulit ito. Samo. Nawara. Muha day na. Pero di apat tayo na nila. Unsa ra? Asa. Uban-uban na jud bang init kayo. Na. Bira nagkahoy oh. Uli. Hinay. Na. Di na mo balik dito. Balik. Unsa ram ta diri Adra to ba sinay ano ba? Asa? Kisa ba to? Tara kita. Dali. Oh, Palit ba? Ayan na, Noy. Noy, Noy, butong, Noy. Butong? Pisa to na naka. Ta. Mangayo damig butong guys. Nabutan ni Buita. Ha? Nabutan ni Buita. Say manabo. Nabu taba. Nabo ka dira. Bitin diri Bitin anak bi. Iyog na ano. Basig nay kuan diri ba? Ay, kana. Dabong. No? Sauna yani ni sauna diri ba kalibunan mo gimuan yung agianan. Mao na gusto na imong angkol na agian. Pag namatay na si Ja, ay hapan abre. Asa? Da. Oo, katong namatay si Ja, giabre man ang mga batag. Katura man ni agi. Di nga si Ja. Ako nang gihinay kay basurahan man ni namo Ja. Ako nang gihinay ko ano mga kahoy ba kay paamo laging imuang ingana. Sakit naman to siya na dito wa na may ano daring duha. Itong
Mo lagi abre sa mga bata nang. Agi may niglatayan guys. Abay saging na ni. Jing! Ha, Tayo paniud to. babayo. Saging. Guys, oh, naisinyalan na ka saging oh, naagdiris punuan nagbunga. Mula ho sa baba. Oh, wala nila po sa babaw, niras punuan. Mas kilid sa Oh. Medyo siya sa punuan, oh. Uy, sa to, nilupad. kuan ka na. Oh. Kuya, no. Diba? Kuya si na mga ano rin. Nawa. Kuya, nasa punuan. Kuhain ang puso. Di ba po sa babaw, wala na. Kuhain puso. Hindi maguna iya, ha? Tiblaw-blaw, mugod na. Wato kay ba? Wato kay ba blaw. Hi guys. Hari, midirik eh. Mga jola kita. Bro, tagaan. Kinsa ba ni nang lugi na rin? Isa lang gud ka po. Duha ba? Kinsa ni tiga. Kinsa na? Nala, magani na mutong dira, oh. Namutong man di ay. Uy, panghatag sang isa ka butong. Ayas! Pulira, yung buro, sudya ini. Ay, naglugit-lugit. Logit. Apundo, hindi ko magpanganak. Isa, ma'am. Gabag na po. Ang bilat na kita. Wala. Wala. Gamay man na. Nagamay yung ligak. Ang dako, day. Guys, oh, naglugi sila, guys. Nabukdo na Oh. lugi. Kinsa nang lugi? Uy, bilat ang tingog na tuyot. Ha? Ang tingog. Sige lang. Yan, panghatag sa iyan. Walay, Mahalang kaigtan. walay bula. Ayat. Bula ba, bula? Kasi bulak. Uy, ito ba? But ba? Bula ang baga. Ay, bula. Nang laba ba sila? Kaya na bula. Ay, kanang padung na na. Bula. Ay, guys, namin sa kwan, guys. Namin silang kalubihan. Nasiyang farm. Farm maning Bridget, Ma'am Bridget. Oh, iyahaning farm. Kaya na nangat-kat, guys. Oh. Oh. Ipatungod sa suset. Oh, muna siya, guys. Oh. Nawa. Para guba ng bahay ni Kuan. Kinit. Lilia, hoy. Anilia, ang inyo ni Bridget no. O kakinsa din na. Lilia, gani. Kani. Aldred. Nakakinit tong dito. Oh. Pare, kay Iking. Iking of your heart. Kabuwi. Bobitaw. Buwang. Ha, ba sa Iking day? Kanta? Uy, nga man ang rama, apila ng kunat. Bangta eh. Gahi, kan oni mo dyan si Titing. Lagi, kan ni si Titing hapla naman. Uy, bula uy. Naburos magkalit si Titing. Wala day jika. Nay bula we. Bula ko no, bawo ni ka bula baga. Bula man. Dabal ba bula? Parang tagias lubi oh. Kuan ka, gilibak ka kay. Wala kay apil sa ilang kuan agsa. Ayay, wala kay apil nila, suri na lang. Inom. Sinahubog ni gabi na. Ha, kapare para Hindi mo po na makapagparo. Ato man si Ja kay to may badge. Why budget to? Why budget? Uy, Na, ilara na mo to, mamuad to. Pinpe! luwe. Luwi, abi ko kinsa ba nang Ako ning kuha ang sugnod ni hoy. Hoy, makainit na ni ng tubig. Oh, makalungag pa nag sa gantang. Ini bula diri oh.
Bibig na lang. Manay-nay. Natos mas pinpin. Hawa. Okay. Kat mo na si Aldrin Lagbi ay. Ha? Hoy, ang sabaw, iking ang sikon nimo. Jimar. Sabaw bi. Sabaw na, yabo na. Di. Ay! Nangala ba ako, ma'am? Tara na. Uy, kaunon ako ni ma'am. Kato nga ba? Yung na ako kay nangala baya ka. Utruhan na pod. Sa una daghan kinig bunga karon gagmay na no. Wala na naog na. O iking, himo isa ko kutsara-kutsara iking. Iking. Sige na king. King. Hoy. Bungol oh. Aldrin, himo isa ko kutsa-kutsara Aldrin. Pinay mo sundang bi. Lalamawon daw na, ma'am. Di, magpahimo ko kutsara diri, ma'am. Nabutong na din. Kaya butong mo rin ako. Aning kamot ko ti. Kontag butong guys. Kaunta ma'am. Vlog. I-subscribe po ko ma'am sa kong YouTube ma'am. Tukan ko guys. Ha? Gusto ni kumato ako ram isa oy. Dahil mga laki dito. Dara. Oy, da balay na rin. Katurang sartin. Uy, pahali sa inyo, ano ay? Katurang sartin kita kada. Kaon mo kay pagpadagdag baya ni. Di ba Aldrin?
Te, ngayon ba't ng beda? Oh, karon na, Gwen. Sige na, we. Ano ba ng kauban? Oy, sige na may nagkakaon. Gutom ko, ma'am. Asa, waday ko magutom. Bitaw, nahutdan ni pinutos. Di malasan ng tulo at karon pag di ko nalabo sa Daw na kinanglit. Pigan. Oo, pag di pagpanabo, wa pag di putos, di na kamuotro ba. Atad. Nakuha pag di bugla Hi guys! Hmm? sa kolektor ng ano to ay. O sa tong kolektor. Puti lagi ko na iyot. Ang ka Baro pa ara di iPod. Hi guys! This is my friend. Bubaho na rabang singat. Ang kupod. Nagbuwad man ko, ma'am. Nagbuwad. Diyo ano niabot makadani. Wa, dito man may sagi pang putol, yawa may butong. Nasudipan. Tama na to ako isa. Kalibangon ko yun.